Hi Lobes, or ladies and boys. Welcome back again diri sa tuang YouTube channel o karon another confession na sub ang akong basahon. Pero before ana, sa mga wala pa ka-subscribe, palihog kog subscribe o palihog na lang po kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug sa tanang mga kanunay nga naminaw, nag-comment, nag-share, nag-react, daghang salamat kayo ninyong tanan. Og karon ladies and boys, aniya na ang confession nga akong basahon karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Nakoy uyab sa una. Tawagon lang nato siya sa pangalan nga L. Kani si L, sobra ka sweet kayo. Utan, gwapa. Unya nindot pa jud og tingog. Sumotong nagkailamian niya sa choir sa mo ang simbahan. Kay member man ming duha. Nag-eskwela ming duha ato nga time. Ug sa kadugayan na mo nga sige kuyog-kuyog, kay na-fall na ko niya. At first, ako ang gitago. Gipugngan ako. Para lang dili maguba ang amo ang pagkakaibigan. Pero dili man jud makayag tago. Mao nga ko ang gisulti niya. Gikatawaan pa ko. Pero pagkataod-taod, ni ana siya nga same daw ming duha og na-feel. Perting lipayan nako ato nga time. Sa moto nga nag-uyab jud ming duha. Nagdugay mi. Miabot jud mi og 4 years. Kana bitaw murag inseparable na kaayo mi. Og in love kaayo mi sa usag-usa. Hangtod sa nakagraduate mi. Ug hangtod sa nagkatrabaho mi. Pero naa mi sa lain-laing lugar. Pero padayon lang gihapon ang amuang communication. Nagsabot na pod mi sa mong future pohon. Daghan ming gustong buhaton. Daghan ming gustong adtuon. Basta kay murag maabot na sa langit among plano para sa moang future duha. O grabe gid siya kabuotan. O ato nga time, happy kayo min duha. Ug in love jud kaayo ko niya. Pero ahaka, nausaban tanan. Gagi kayo ko. Kay natintal ko sa akong workmate. Tawagon lang na to siya sa pangalan nga S. Kini si S kay pretty sab. Ug aggressive kay siya nga klase nga pagkababae. Hug mo ang konjud ko nga natintal ko kay ang babae man ang nag-una-una. Wala ako sabot. Basta kay nag-enjoy na ko nga kauban siya. Kabalo si S nga nakoy uyaw. Motong gitago na mo amo ang relasyon. Mag-hangout mi. Ug naapod may mga romantic nga date. Si L kay walay kalibutan jud. Pero nakabantay na siya. Nga na-cold na ko niya. Kay daghan akong rason. Og busy na ko permit. Pero sama silang giingon nga wala man joy aso nga makumkom. Nasakpan jud ko. Nasakpan mi niya. Nakit-an mi niya nga nag-holding hands sa usa ka park.
Wala pa ako kabaho ato nga nakitaan mi niya. Pagkaugma pa ko niya giingnan, kay na siya gipakita sa kuha. Usa ka picture. Picture nga nag-holding hands mi ni S. Daghang gipang istorya si L. Ug nakapangutan na siya kung anong nabuhat daw to nako. Wala ko'y laing na ingon. Kundi sorry. Mulakaw na unta si L. Pero gipugnan ako siya. Kaya gusto ko mag-explain. Pero wala na ko niya paminawa. Enough na daw. Enough na ang iyahang nakita nga picture. Nga na ako'y laing ka-holding hands. Og karon daw kay nakabalo na siya. Kung anong cold na ko siya. Sumoto nga nilakaw na siya. Huwag kabuwag dyan may. Pag kuman ato kay wala na ko'y balita niya. Wala na ko'y nadunggan niya. Pero kami ni S, nagpadayon ang mga relasyon. May abot pa may 2 years. Pero nagbuwag rapod mi. Kay naa na day siya'y ka-live-in. Diadto silahang lugar. Hug wala man lang jud ko nakabalo. Sa mga nga life goes on gihapon. Pero boring na. Pero may lang na ako mahuna-hunaan si El. O kung kumusta na ka siya. Daghan kog mga what if. What if pangitao na ko siya? What if sulayan ako nga makigbalik ko siya? Pero lisod man jud pangitaon. Ang dili magpakita. Hangtod sa milabay ang panahon. Ako ang love para kang El. Naapagihapon. Always na ko mahinumduman iyahang kasuit. O kabuotan. O kung giunsa ko niya pag love kaayo sa una. Og sa dihang nagkita may pinakalit ni El. Sa isa ka mall. Wala gyud na ako damha. Ni gwapa siya samot. Ug buotan gihapon kaayo siya. Kaya binako nga mang-snab siya sa kuha. After sa kong gibuhat sa una. Pero ni-smile na siya nako. Ug ni-smile sad ko niya. Nagkinamustahay mi. Ug happy kay ko nga nakita nako siya. Medyo taas-taas pod amo ang istoryahan ay. Basta kay nalipay ko. Ug naka-decide mi nga mag-friends na mig balik to. Gihatagan pa ko niya siyang number. O gihatagan po na ako siya sa ko number. Ningon pa na si El nga padtuon daw ko niya sa balay. Kay na siya ihatag sa kuha. Siyempre misugot pud ko dayon. Og mo text lang daw siya. Kung kano sa siya free. Para padtuon ko niya silahang balay. Ug pila jud ka days na nga sige ug gunahuna. Kung mo text pa ba kaha si El sa kuha. O kung paadtoon pa ba ko niya sila. Hangtod milabay ang pila ka semana. Ug wala na jud ko kaagwanta. Ug naka-decide ko nga mo text ko niya. Sumoto nga nagkasabot na mi. Ug niadto nako sila.
Pag-abot pa nako sila ha, kay daghan man ng tao. O gisugat pud ko niya. Nagistorya pa mi kadali. Then taod-taod, naa siya'y gitunol nga card sa kuha. Wedding invitation. Ang card ngayang gitunol sa kuha. Ningon pa si El na, pwedeng ikaw mo kanta sa kuang wedding day. Timing jud kaayo kay nagkita tagbalik. Mo nang ikaw na lang ang gusto nako nga mokanta sa moang kasal. Basta kay wala jud ko kasabot sa kong gibate. Kasakit pa. Abi ko man og naapay pag-asa nga magbalik minduha. Ming okay rapod ko. Nisugot rapod ko nga ako'y mo kanta sa kasal sa kong ex. Nagipasakitan ako sa una. Kasakitan jud na hunaon nga ang nag-amping nimo sa una kay giampingan na sa lain ug naa na say giampingan niya lain. Gipugnan jud na ako mga luha nga dili mo tulo. Pero di jud madala. Nananghid na lang ko nga muuli na kog una. O gihatod pa ko niya sa gate. Kalami kay isulti nga love gihapon kay nako siya. Gusto na ako siya gakson. Pero wala na ko'y mahimo kay kaslonon naman siya. Og hantod sa niabot ang wedding day. Huling lakaw siya sa aisle. Nagkanta ko sa kanta nga Beautiful in White. Og tinuod jud nga guwapa kay siya sa wedding dress niya. Makita na ko siyang mga mata nga happy kayo siya. Og didto rapod ko nakakita sa lalaki nga iyahang pakaslan. Pagkadakong pagmahay jud sa kong kinabuhi. I learned my lesson. Pero sa pinakasakit nga pamaagi,